Ato ni naogan bay, kailangan makayo ba yo? Matay kung motor ko ni hugas na ba niya. Gamit ni Domex niya. Oh, hugo na kayo. Naogin, okay bay kay. Mas maayo pag ato ning dayungan. Ang mas maayo gid ane ato sa gining naugan kay pertinang safeguard na gamit na to ani gaina, mahal kay safeguard unya ato rang iuran-uran anang lamak ni atong motor. Ta kay ato ning dayungan kay porter man kapoya mang hugas ning motora. Sige na mo na kitang diyungan. Matay hugo ang motor. Oh. Grabe lang makad lang diri no. So kapatay sa tumangan. Kay kupot kay driver ka. Ato ato ka part. Dari ko bay, dari ko bay. Oh no! No, no, no. Grabe bay. Hina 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 hina. Oh, matugkad, matugkad. Okay, okay. Hina hina hina. Grabe, grabe bay murata nagtartulo. Ay, gilitang yan. Oh, ay yun. Mapiskan na ni Ron. Bisag gamay. Hugaw gi gamay bay da. Gira kailangan. Grabe yung tura di biyo ba ni oh. Lamak na po din eh. Abi nagugla na matay. Basta kaon atong adtuan wagi lamak nga dalan. Nya saman bay, dayungan na po ta nagbalik kay ah, grabe nang puno lamaka na. Sige, aton dayungan ah, kay kalas kay daw ni da lima ka buok na hurot ani niya. Ang gikuan ng limpyo washing machine pag yun. No, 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 no. Kay Ah, tarong tarong. Ay gyud kukuan diha. Awan na nako ka din ropa. Basta ko ka eh. Ay kisang yan ang ligid. Tarong tarong. Kapit na. Kapit na gyud. Wake up, wake up, uy. Sama hugaw ning motor na to. Tarong tarong. Ay kon, kinto Okay. Okay. Kato kita kumira Yun. Wan ah. Safety na motor lapak balag ako kuntil mogo kay kuntil madaray ko pala gamit gamit daw ni. Ni motor kita na ko gwapo kay motor ah mogo na po ni. Ah, ako mogo basta ang motor limpyo lang kay. Antik sana yung kasing mahadlok chicks bago yung motor. Papay papay tungan niya kay. On ligid on nakahugaw, hugaw gyud. Kapuhay gyud na. Tilapan tani. Mabay mabay kay. Murag kamo tay. Kinay kay naka kuan naman ta atong lamak aw. Dayon gimpaka sa nero. Kaon gini. Sus kaon kita rog nilngig ani bay. Manugnaw gitong tingkoy ani ron sa katambok sa baboy ah. Aw, sinaw-sinaw gingabil na to ani ron. Nya unsa pay dugayan na to? Tana. Grabe. Ani bay, nga Sa ngalan pa nga adobo lang daan bay murag sa panladok na ko eh. lami ah. Lami ah gid. Iluod ko tungo tungo sa gutom na oh. Grabe. Tinugaya tumato ani na. Type Mogo pa kay ko. oh. hugaw kita. Ah, dito lang ta mahinaw, daghang tubig ron dito. Ah, kay kumpira god. Adto na ta kay Lami ah. Asus. Na kay. Trip sa kanyon kay. Una. Ge ge ge. Gina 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 bird. Ge. Kay gutom pa kay ko. Dali mo. Pinamiya sa adobo. Gasto gikubal na to ani ron. Larga. Larga. Litson. Pwede ko mangayong number ni Mumiga. Kada adlaw ko ni mo mangumusta. Bisan ang sa atong talk nga di makasamok. Only out of topic baby, di ka maglato.